Gusto. Ako dito eh. Ngara. Aw. Putaput dapod. Ayo, anara. Anara okay, aron di mo puto-puto no. Aro warsip to. Bala tira. Tuloy ban na. Ban ano? Ito ba? May katul-katul. Kare, kutulan ka. Wawa. Ay. Anak! Anak! Anak, tayo ba? Rika, ito kay no. Oh, lagi. Manisa. Biga, biga. Set, panisa. Panisa Rika. Tapay. Marag uyab ni walang. Ha? Oh, grabe makakalimutan. So, kanina dulu mo dali na gani kita ikaw. Magana yang bagay niya mo. Ila tong taita. Ay ikaw, ila bagay. La, ikaw. Ay, kada. Kit na ni kit. Justin. Kabaguhan eh. Justin eh. Si. Uy, ana, sino ba? Ilang sa merkado na ako. Hana naman kayo mga drumming ay. Kasat gabi. Andiyan man yun. Ala ka lang dito. Ugnaw man ka. Kulbaan mo siya kaya ako. Ay bugnaw ka mo di mo eh. Para man nakalbaan eh. Oy, lag mo din. Kailay, kani ko kailay. Pangilay sa pangki. Mana na yung bada. Ay bidwalo dere. Asa lagi di mo og balo lagi. Oy, picture mo na. Ay, apil ba man dyan na siya? Oh, ikaw ingat. Shout out kay Tabawan. Dere. Ikaw karon kan miss kami dire. Oy. Hi. Og mapuhon mo uli na miss ako. Di mi ka uli kay Oh, lagi. nagbagyo. Uy, ka. Nagunos. Tawa. Dagkay ba? Ay, Ka-sweet lang doha oy. uyab. Taan na. Sweet tas doha oy. Nice kay pusing. Para kini ko paningon. La. Naon sana na. Ari ka mga chat out lagi. Hi. Hello. Tisa ay salid dito. Ay salid dito. Kila yung taon ko kay di ra ba yung taon mi ka uli ikaw ugma. Kay gaunos so tawa. Abing dako ang bawod sa dagat ron kay dili makatabok rong liun. Ug man po mo. Are ra guro ni matog dinhe. Punpun. Sa salakat lang may matug. Ug mala po mi uli. Grabing dagko kay bawod. Ya, dako na kayo migsa. Naunggot ang mula pambot na mong gisakyan. Diyan tawag ako mga barkada diri na wakauban. So, sa mga hinaw na nakauban mo Oy, diri. wala kay barkada dito. Nanadiri tanan. Wala Na na wala kada mga wala. mga batang magbarkada ba? Bilang Lison. Wala na kay barkada gawin na nimo. bro. Gay na. Agdagat dagko kay bawd na. Lami kayo ang dagat. Lami lang yun. Lamin lang gurumi. Paing sa mga akin nagkumpang. Hubog na rin mga kauban na. Hubog na. Nahubog na kayo rin ka na. Sigtaga ka Oy, wa yung taon ko mahubog. Yung taon. Gi, buotan ako. Gi, ko na rin, gi. Buotan ako sa una. Ilumisan na yung stand Are mga tula. Oh, payag. Oh, ari, sad mo. Diban? Banda rin ba diri?